Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Sa mong pagtuo o gagakakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginawa na kaninyo. Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unyami adto sa Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Caesarea Filipo. Dito nangutan na siya mga tinunan. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, nag-ingon nga siya mao si Juan magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutan na kanila, "Parang mo, unsa man inyo kasulti, kinsa man ako?" Tumitubag si Simon Pedro, "Ikaw mo ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi." Gingnan siya ni Jesus, "Simon anak ni Jonas, bulaang gagayod, kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo gikan bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan na tuwa sa langit. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, o ibabaw ni ining bato, tukurong ko ang ako ang simbahan. Ubisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili din sa yuta, idili usab dito sa langit. Ang imong itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit." Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga dili sila manugilon kay bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. So kada duhay gayuna diina ni Jesus ang iyang mga tinunan sa tin-aw gayon nga pagasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug pangulong pare. Ingon man sa mga matutudlo sa balaod, patyon ako nila. Apa si katulog kaadlaw mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro pailayo sa uban ug giingnan, "Dili unta ka na mahitabo kanimo Ginoo." Miliso si Jesus, pinyo kang Pedro, "Pahawa Satanas. Nagbabag ka kanako kang imo huna-huna sa tao ug dili sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma manungtanon. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma manungtanon. Usa may atong nahibaw-an may tungod ng Ebanghelyo karon. Gipili ni Jesus si Pedro nga nahimong fundasyon sa atong simbahan. Kiyatagan ni Jesus si Pedro og otoridad sa pagdubala o pagpanalipod sa simbahan. Busag gitugyan ni Jesus kang Pedro ang dakong responsibilidad pagpangulo sa iyang simbahan. Kung makapangutana kita, ganun gipili man si Pedro? Para nako ano duha ka rason. Una, no, si Pedro gipili tungod dili tungod siya katakos, di tungod siya, kundi tungod sa grasya sa Dios. Kini tungod sa kaayo sa Dios. Gasa kadto sa Dios. O si Pedro napakita sa pagkabukas sa grasya o sa gasa sa Dios. Si Pedro may dawat kabubuton sa Dios. Si Pedro gitahasan sa pagpangulo sa simbahan
Dili tungod sa katakos, dili tungod sa intellectual capacity, kundi tungod kay siya mituo. Si Jesus mituo kang Pedro. Si Jesus adunay lig-ong pagsalig kang Pedro. Ang Diyos nagtawag kanato sama sa iyang gibuhat kang Pedro. Sa pagbuhat sa usa ka butang, na espesyal alang kaniya. Ang Diyos adunay piho gyud nga plano alang kanato. Uman sa grasa sa Dios, mahimo na tong tanan kanang mga butanga. Uban sa giya sa Dios, matuman nato ang tanang buluhaton nagitugyan sa ato ang mga abaga. Gipili kita sa pagbuhat o mga maayang butang alang sa Dios. Sa mga pananglitan, kini mo ang pagpasaylo sa nagbudhi kanato, no? Ang pagdawat, pagbalik sa mga nagpahilayo kanato, kasilo. Ang pagsabot sa wala, magtagad kanato. Ang pag-ampo alang sa nagpasakit kanato. Ang Diyos nangandoy alang sa labing maayo para kanato. Nagtuo ang Diyos na matuman nato kining tanan. Ikaduha, si Pedro gipili tungod sa iyang pagpadayag o pagsugid sa pagtuo. Si Pedro miangkon, umidawat nga si Jesus mao gyud ang gisaad nga Mesiyas. Mingon siya, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak nga buhi nga Dios. Mao kini ang pagmatuod sa Dios Amahan, no? Kay Jesus dihang si Jesus gibunyagan, no? Ni Juan dito sa suba sa Jordan, no? Kini mao ang pagpadayag ni Jesus sa Dios Amahan atol sa transfiguration sa bukid sa Tabor. Wala isulti ni Pedro dinhi ang gustong madungog ni Jesus, no? Nigisubli lang ni Pedro ang gisulti sa uban. Si Pedro wala maglitok o bisan unsa aron lamang pahimutan si Jesus. Ang gisulti ni Pedro mao ang iyang personal conviction, ang iyang personal nga pagka-discover diha sa relasyon ni Jesus. Gisulti niya ang iyang nasinati gikan kang Jesus. Siya nagsulti dili sa iyang ulo kundi tungod sa iyang kasing-kasing. Kumutan-on ka ni Jesus sumala sa mga tao, kita, kinsa man ang anak sa tao, usa man nimo pagtubag. Ipangayo ni Jesus gikan kanato ang atosang personal nga hukom. Tingali mahibaw nato ang ato ang theology, no? Ang ato ang catechesis. Mahimo na itong masaulog yun ang tanang mga pag-ampo, no? Pagtuon sa simbahan. Mahimo na itong ihatag ang tanang prinsipyo sa ato ang Kristolang pagtuo, ilista ang tanang mga sugo. Apan, ang gusto ni Jesus mao atong personal ug suod nga pagigtagbo kaniya. Ipangayo ni Jesus gikan kanato ang ato ang suod ug personal nga kasinatian kaniya. Atong mataron karon sa Jesus. Ginoo, unsay imong hunahuna para kanako? Kinsa man ako para kanimo? Doon ay sugilano sa Romanong emperador. No? Nagmarcha siya, uban siyang trupa, libot sa kadiranan sa Roma. Nalinya ang mga tao, no? Nanghugyaw, pagpakan siya, naghuot sila sa dalan. O daghang mga sundalo, no? Gibutang tubangan sa mga tao, aron pagbantay, bato sa bisan unsang kapiligruhan o kakulian. Sa itong emperador nagkaduol sa usa ka plataforma, usa ka batanon, usa ka bata, no? Miambak o midali, paingon sa etablado. Gusto niyang mangumusta sa emperador. Gipugan siya sa usa ka sundalo, o giinan siya nga, dili siya makaduol. Ibukutan na sa bata ang sundalo, nakaila ka ba kung kinsa siya? Huwag ang sundalo mitubag, mao ka na ang emperador. Ang batang ipasabot, siya ang imong emperador. Apan, alang ka nako, siya ako ang amahan. Pagit kinabuhi. Unsa ang makinaiya ng mga butang sa ito ang kinabuhi at kinahanglan natong usbon alang kay Jesus. Mag-ampo kita.
Nagagahong mahigugmaong Diyos, among amahan. Kung adlaw uban si mong grasya ug giya, among gitugyan ang amo ang kagalingon kanimo. Andam na kami karon sa pagdawat sa krus, pagpasan ini hangtod sa pagkakumplito, bisan hangtod sa paglansang sa krus. Kami karon labaw pa kay andam sa pagsunod bisan sa paghalad sa mong kinabuhi nga kanimo ug alang sa imong balaan nga plano. Andam na kami pag-usab ang sa among dagway uban nimo Jesus. Mausab ngadto sa dagway aron inigawas sa namo musanag nami para kanimo. So diha nga kami nagtrabaho, kami paghimaya kanimo. So diha kami musulti, kami ito makapahimuot kanimo. Kung kauban namo ang mga tao mahimo namo silang lamdagan, umutultulan sila nganha kanimo. Amen. Mama Mary, guide me to listen to the voice of Christ within my heart. Mulangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.